Patay ang usa ka lalaki samtang samdan ang laing duwa pa ka mga kaubanan niini sa trabaho. Human gipamusil sa riding in tandem suspect sa ilang boarding house sa General Santos City. Ani ang detalye. Gilayong girespondihan sa kapulisan ang nahitabong pagpamusil sa sulod sa compound sa usa ka boarding house sa Barangay Labangal, General Santos City pasado alas 7 Domingo sa gabi. Gipusil di ay ang tulo ka mga boarder nga na ilang usa ka 34 anyos nga lalaki nga sales manager. Lakip ang katrabaho ni ini nga 24 anyos nga lalaki kinsa mga nasamdan sa hitabo. Apan gideklarang dead on arrival sa ospital ang laing 29 anyos nga lalaking katrabaho sab sa mga biktima gumikan sa mga igo sa bala sa liog, dughan, tiyan ug likod. Matod sa kapulisan nga saysay sa witness, nag-inom ang mga biktima sa sulod sa mong compound dihang dunay mga armadong lalaki nga nakamotor ang mihunong sa gate sa mong compound. Ang angkas ni ini mao ang misulod sa compound ug gipamusil ang mga biktima dayon misibat. Sumala sa kapulisan, personal grudge ang giingong motibo sa pagpamusil nga posibleng may kalambigitan sa iligal nga droga. Ang ilang pagka-grudge, nabay connection sa illegal drugs. Yes sir, yun po yung tinitingnan natin na sir, na motibo. Naila na matud pa mga suspect nga padayon pang ginapangita. With regards sa suspect sir, hindi lang muna natin papangalanan sir kasi at the meantime hinahanap pa po natin yung suspect. Nilolocate na natin pero identified na po natin sila as well as yung kasama niya. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuha og pahayag ang mga biktima. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.